ka ang Ginoo, uban sa mga bagong awit. Ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit. Daigун ka ang Ginoo, uban sa mga instrumento. Ang kalipay tayo sayaw, ubulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaaw sab kanin. Maigsuon gisaulog ron ang pista ni Santo Tomas Apostol. Usa ni siya sa mga sikat nga apostoles tungod sa iyang wa pagtuo nga nabanhaw si Kristo. Nya iya usan gihikap ang mga samad ni Kristo una pa siya nito. Pero sa kaulahian siya usab nahimong tinuod nga sumusunod ni Kristo ug nagpakamatay sa maong pagtuo. Modelo siya kanato diin usahay kita dili motuo nga naa ang Ginoo kauban kanato. Hinaot nga motubo sadta sa atong pagtuo ug pagpakamatay para niining maong pagtuo. Padayon tang magampo uban ni Santo Tomas alang sa kaayuhan sa tibuok kalibutan niining pandemic ug alang usab sa atong mga benefactors and donors nga nagpadayon sa pagtabang nato dinhi nga bubuan pod sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinomdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay ug sa tanang mga anghel ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Ukadait sa iyang mga tao, binhi sa yuta. Ginoong Diyos ang itong hari, Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos ito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw ang nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw ang mga santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdono, Jesucristo.
sa Espiritu Santo diha sa himaya sa Diyos nga Ama. Amen. Amen. Himaya sa Diyos ito sa langit. Magampo kita, itugot makagagahom nga Dios nga magmaya kami sa pangilin ni Santo Tomas Apostol aron katabangan unta kami sa kanunay sa iyang panalipod ug mabuhi unta pinaagi sa pagtuo sa ngalan ni Hesukristo imong anak nga iyang giila nga Ginoo nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios ug mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibuok balay hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtutuo, kamo usab nga nahiusa kaniya, gihimo usa ka balay, diin nagpuyo ang Dios, pinaagi sa iyang espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yawang mayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yawang mayong balita. Dayga ang Ginoo, kamong tanang mga nasod, himaya siya, kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yawang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy, alang ka nato, ug ang kamatinud-anon sa Ginoo nagalungtad sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yawang maayong balita. Alleluia, alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Hesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kun makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, og mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, og nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Hesus og mibarog sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot og hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo og ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko og Dios ko. Unya miingon sa Hesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong motuo bisan wala makakita kanako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Sa unang pagbasa, gipahinomduman ta ni San Pablo nga ang tanang tao dili na langyaw, kung dili sakop na sa usa ka kaliwatan or usa ka banay. Kana kon dunatay gitawag og link nga mao ang pagtuo. Kaning pagtuo nga Kristiyano or pagtuo nga Katoliko, ang pagtuo nga dunaray usa ka Dios ug usa ka espiritu. Tuo mo ana. Oy, tubag oy. Ana, dili na mo mga estranyo. Kanang estranyo dili mo na makasulod sa balay. Agi-agi ram na. So kay nituo naman ta usa ka Dios, usa ka espiritu, og usa ka kaluwasan, membro na ta didto sa langit. Pero ang pangutana, motuo ba ka mo nga dili mo iglain anang imong tupad? Motuo mo nga ikaw o kanang imong tupad usara? Sure? Niya, imo nang tabangan kung magkalisod o imo lang tanawon. Mao naman ni ron anhi na dinhi ang practice niya. Mutuo mo nga ikaw ug ang inyong silingan usara, ha? Unya nganong na naglinaw naman ang atong dahan diha, wa na may kaagias kanal, imo mang alihan. Nga naman na, wa ka mo tuo sa imong silingan, nga usara mo, ikaw ra gyud mo klaro. Ikaray gustong maluwas, ikaray gustong panggaon sa Ginoo, di na ka mo pangga na imong silingan. Nang kuyaw kayo. Ang atong mga magtutuo, sama ni Santo Tomas, sa mga apostoles nga naguna, pagtuo gid nila, ila dayong gipuy-an ang ilang pagtuo. Muna si Santo Tomas, medyo ningkiling man siya gamay kay mura tingal ito siya nagduda, pero sa dihang nituo na siya, nagpakamatay na gyud. Kamo karon unsa man, kiling-kiling pa ang pagtuo? Wa pa'y klaro? Klaro na. Ayaw na mo pangural. Usa na malang nang imong silingan nimo, nganong butangan pa man nimog ali. Di ba?
Bitaw, kanira bang kural, maura ba ni sikat kaysa ako mga wali? Doon na ba yung pagpangural nga makalangit? Nay pagpangural nga makalangit. Unsaon man ani mo nga mangural ka aron malangit? Nang dana kay mga tanom, nya na sila mga binuhiang hayop. Imong kuralon ang imong mga tanom aron dili kanon sa mga hayop kay wa man ay buot ang hayop. Pero inigtubo sa imong tanom, igpamunga, hatagi sila bunga sa imong tanom. Hatagi sila ba? Nganong di man nimo ihatag nga nabuhi mang imong tanom? Ana, or ang imong mga hayop, kanding ba, baka, imong kuralon. Ngano man, manggawas mo na, mangadtom na sa karsada, hazard mo na dito, banggaan na ng motor, matumbang mga motor. So imo nang kuralon, kanang imong iro, imo nang kuralon, haron dili makaagi, di makahazard nga tos katilingban. Pero magbaligya kas imong baka sa imong kanding, hatagig halin ang imong silingan. Katubang naglisod ba? Katubas ang hatagi sila ba? Dili kay imo ra gid na, tungod kay imong gikural, imo ra gid na. Ana ba? Sasakto dili. O kana mo'y makapalangit nga koral. Nya kinahanglan pa din na i-explain. Dili oy, ang pagpakighiusa sa imong silingan pasabot imong paningkamutan nga dili sila mamiligro. Maubitan na ka ng atong parking, gidili ginang pagparking og karsada, kay mamiligro man ta. Kanang pagpaninda, sama diyan na itong iskina, naninda diha, dool ka karsada. Imong gibutang sa peligro ang imong mga mamamalitay. Ngano man, inigpalit ato, asa mang ilang lawas, nga naamang ang imong tindahan, na makilid karsada, asa mang lawas sa mamalit. Di as karsada, mayag na imosod, mabagiran. Og nagdasa nagbata, ang bata magsigir ba nagkabot-kabot, niyang mabagiran na ng motor kay agianan man, imong gibutang sa peligro ang imong silingan. Nyarog imong parkingan ang karsada, di ma one way. Nya parking sa pikas, pila na lang? Halfway. Unyag na ay mga aksidente, naroy mga emergency, sama na mga sunog. Ang saan man pagsuod sa bumbiro, nga pulos man mo parking diha, mga matay ta, hazard gyapon na siya. Ana, in short, ang ato diyang pagsunod sa Ginoo, maghatag og kalipay sa atong isig katao. Muna nga, gibuhat manis mga apostoles, naigo gyud sila sa, nakatuman gyud sila sa gisulti dinhi sa atong kanini ang tubag bitaw nato sa Salmo. Sa may atong tubag dire, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Unsa may usas maayong balita, nakitang tanan usana sa matas Ginoo. Maghiusa na ta, bisag panahon sa eleksyon, maghiusa untang atong mga kandidato. Karon ang mga manag-amigo na nag-away naman, nagsige na magbinumbahay og sakit nga mga pulong tungod lang kay mag-angat ng eleksyon, magsige nag-away, kaway ayo. Mao nay atong ihatag nga panig-ingnan ang atong mga leaders manag-away. Parehas sa namong mga pari ba, mag-away, ana magkinusmuray, nya magsigigwali ang Ginoo manaka ninyo, nya kusmod kay gnaw. Kay wa mo tagad sa isig ka pari kay tungod lang sa lang. Basig gailog sa youth leader. O kana bang ingon ana ba? Unsa may buhaton? Ang atong himuon di ay mao ang pagpakamatay para sa atong pagtuong. Unsaon man pagpakamatay? Kana bang gusto ka nga masakitan aron lang pagmatuod nga nagsunod ka sa Ginoo? Sakit ang pagsunod sa Ginoo mga igsoon. Kana bitang pagdawat sa tao nga bati kay batasan nga nimo. Sakit na Hilingi ako nung na imong tupad. Lingi nalipay ka sa akong naong. Nalipay ka ni akong naong. Na ko no. Kay naarabay mga tao nga naong palang daan, di gyud malipay.
Niya maglagot siya nganong mutupad niya bisag diha simbahan. Di ba na? Ang uban gon mobalhin og lingkod. Mobalhin og lingkod ba kay di siya kauyons now. Usahay ingon ana ta pero ang pagdawat sakit. Pero once gani nga mudawat na ta, kanimo yung pinakanindot, inigdawat nimo mura jud kag naibtan og tunok. Tistingin ninyo og naamoy tao nga kanang di jud kaganahan mo dawat sa imong hunahuna og kasing-kasing with all sincerity atubangan sa Ginoo ingna Lord ako na ni siyang dawaton. Di ba ang imong dughan mura jud ibtan og tunok. Adi gid mo to. Ngano mura mo lang to. Basta imong dawaton kanang unsa man ang dawat kana bang mutuo ka nga naay Ginoo diha niya unya kana siya pwede gina nimong ikuyog didto sa langit. Mao na nay dili makita nga kamatuoran. Matod pa ni Jesus, bulahan tong motuo bisan wala makakita. Kay kita gud usahay, una ta motuo nga makuyog na nimo sa langit basta mag-usab. Then makaingon, og mag-usab. Nganong dili dawaton, nganong dili pasayloon, nganong maghuwat man kang mausab. Nabitay asawa karon nga ang iyang bana notorious gyud kay nga bisyoso, babae, sugal ana. Dugay-dugay na mi ani niyang sigig istorya. Tag-as ra ba kay siyang message niya akong basahon. Ang ra mag-i-share niya ba? Nya nga ako ra yung tubag, higugmaa lang. Ayaw na paghuna-huna nga mausab. Higugmaa lang siya nga ingon ana, malangit lagi ka. Sa sige na kong sulti, niingon lagi siya nako nadugay karong bago siya. Father, nindot kay akong gibati nga nagsigi kog higugma sa akong bana. Wa gyud mausab akong bana, Father. Pero lahi na gyud kay akong gibati niya. Wa gyud kuno mausab. Ang nausab ang iyang gibati ngadto sa iyang bana, pinangga na gyud kuno kay niya iyang bana bisan pag bisyoso lang gyapon. Wa gyud lagi kuno nausab. Nya unsa may inyong ganahan kanang mausab ang imong bana, nya ang imong gibati wa mausab. O kanang wa mausab imong bana or ang imong asawa pero ang imong gibati nausab. Hay may inyong ganahan ana. Hay may inyong gustong usbon ba? Ang tao o ang imong gibati? Ako pa ninyo, ang inyo na lang gibati mo yusba. Kay og ang tao gani imong usbon, patay gyud kaniya. Lisod kay na usbon ang tao. Hasta gani siya galisod og usab niya. Ako ingna ko, Father, ay napagsigig sulti anang koral. Kanang mga kilay, kanang mga kabit. Gi ingna ko, ingna. Inigingon nyo na ako, ana. Mingon ko, buot day mo na ako, nga nagtuman raman ko sa Espiritu Santo. Lisod ang tao imong usbon. Bisan pag imo pa ng hulgaon, lisod kayo. Sukol gida. Pero usba ang imong gibati, higugmaan na siya, pasaylua, tuo na kana imong igsuon, tuo na kanang tawhana, imo nang ikuyog dito sa langit. Mausab dayon ang imong panglantaw o pananaw anang tawhana. No. Niya inighuman na kakita din kag Ginoo. Si Jesus gipakita niya ni Tomas ang nabuslot niyang kamot o iyang kilid. Gipahikap, gipatuslok pag itong iyang kamot didto. Ngano man buot ni Jesus nga sultihan si Tomas, wa man ko'y giusab nga tao, ang akong kamot mo'y nausab. Tungod sa akong paghigugma sa tao, nabuslot in tao ng akong kamot, buslot pang akong kilid. Kay wa ko'y giusab nga tao, akong gipunan ang akong paghigugma, pinaagis pagpakamatay. Mautong pag-ingon ni Tomas, Ginoo ko og Diyos ko, mingtuo siya nga ang Ginoo di ay nahigugma gyud kaayo natong tanan nga magpakamatay siya para nato. Kita pakaha dili magpakamatay para sa Ginoo. Ana siya. Giusbag lingi nang imong tupad be. Ingna sugod karon pakamatyan ti ka. Ingna. Ingna ba? Ingna na imong tupad ba nasugod karon pakamatyan ti ka.
Ana, hasta nindota lagi ana. Karon iguli ninyo sa balay. Wa man mo kuyog dire inyo mga kuan. Iguli ninyo. Pukawa tong nangatog dito iguli nimo. Ing na dong sugod karon pakamatian ti ka. Ingon dito siya gaitag 100 be kay suroy ko. Ana. Siguro tagay dig 100. Bahalag wa na kay kwarta. Wa kay kwarta pangutang sa imong silingan. Ihatag nga ng imong anak aron makasuroy. Nga tanawa di ba iniguli ana lipay kay nastanan kaysa una imo man ang kasaban karon lipay na kayo. Nya ganahan gana. Anong di man mo tubag? Magduda man lang yapon mo nga Pangginoo mo taning atong wali. Bitaw manindog na lang ta. Mga igsuon uban ang pagtuo sa nabanhaw nga Kristo kansang samad nahikap ni Tomas ato karong ipadayag ang ato mga paninahanglan diha sa pag-ingon patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa tanan nga wala makakita sa Ginoo, apan mituo nga makahimo sila sa pagpadayag sa ilang pagtuo ngadto sa uban, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang kanila nga gihasol sa pagduda nga makabaton sila og pagtuo sa ilang kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 nga makabato na og himpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Alang sa mga nangamatay diha sa pagtuo, nga makakita na sila kang Kristo didto sa langitnong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi nangamuyo kami kanimo. Amahan, liguna ang among pagtuo, samtang kami ania pa dinhi nagpanaw sa kalibutan. Uban ni Santo Tomas, amo kini gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daikun ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, dadawat na mo kining ihalan, ang panubino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigunang Diyos, daigunang Diyos, daigunang Diyos ang tod sa
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Nagatuman kami, Ginoo, sa among katungdanan sa pag-alagad kanimo, ampingi ang imong mga gasa dinhi kanamo nga nagahalad kanimo sa sakripisyo sa pagdaig sa pagpasidungog namo kang Santo Tomas Apostol, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnong mga pagtulun-an aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahil ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nagbanhaw, si Kristo mobalik nganhon. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagin Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlawan. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mapalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento,
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. One breath, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this one Lord. Magampo kita. Itugot nga uban kang Santo Tomas nga apostol, ang among giila nga Ginoo og Dios, amo usab nga tuuhan pinaagi sa buhat ug sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit og sa kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami.
San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kalipay. Nya mahitabo ra ni kun motuo gid ta nga kita usara nya magtinabangay ta diha sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Update sa atong mga nahalin nga mga slots sa atong Hope and Opportunity. Ang nahalin as of yesterday ning abot na og 4,420, 580 slots na lang ang nahibilin. Pakpak. Nag-anam nagkajutay. Ang ato sad nga St. Vincent Healing Strength para aning atong retablo ang nahalin niabot na og 2,062 slots, ang nahibilin 1,938 slots na lang. Ala, gamay na lang. Nakapalit na ba mo? Ang nakapalit, congratulations. Nya advance congratulations kung mo palit mo usab. Nya ang wapa kapalit, una-hunaan ninyog maayo, malangit ba mo ani? Bitaw joke ra na ha, pero nindot sad mo palit sad mo. So, salamat kaayo. Nya ato dayong gihimuan na rog dekorasyon ang atong altar. Okay ra ba? Okay. Ato lang sang pagpasensyahan ha nga ingon ani ra ang atong mabuhat. Hasta na ni ugma nga dekorasyon sa Domingo. May na ni kay malingaw ng atong buhi ng atong kalag. Sagdi lang mga 2 months or 3 months from now maabli naman ning niya nindot na sa dangatong altar ani. Sige, ang Ginoo manaa kaninyo, Manasa kaninyo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y akayin kay Kristo